Ang lungsod nga itong bisitahon karon abunda sa mga heritage sites, beach and garden resorts, and natural wonders. Busa mga suroyan, dili na ta maglangay, ubani ko ninyo sa pagpanaghoy samtang ako naglibot suroy dinhi sa Home of the Siloy, ang lungsod sa Alcoy. Ako si Matt, dinhi lang sa atong programa nga para gyud nato mga lagan, nga ganahan og hilig kaayo mag suroy-suroy. Siloy nga mananoy, makahupay sa kakapoy, ang mga huni nga gitaghoy, bahandit sa taga-Alcoy. Puno sa mga destinasyon nga labing matahom, sama sa kabukiran, kadagatan, isla o guban pa ang lalawigan sa Sugbo. Kung haven for relaxation lang ang hisgutan, dili gyud ka magproblema kung ikaw mo bisita dinhi. Kay dili maihap sa tudlo ang kadaghan nga pwede nimong bisitahon ug mga activities nga pwede nimong ma-enjoy dinhi. Nahimutan kining usa ka 5th class municipality nga gideklarar nga home of the endemic Siloy bird, ang lungsod sa Alcoy. Welcome to Alcoy, Cebu, ang ginatawag og Siloy Country o lungsod sa Siloy. Among giawhag ang mga kaigsunan nato, mga Pilipino, mga Sugbuanon, mga Bisaya, katong wala pa makaari o katong nakaari na sa Alcoy, pagbisita o pagbalik og bisita, suroy-suroy diri sa lungsod sa Alcoy. Mga duha ka oras nga biyahe o 93 kilometros gikan sa syudad sa Sugbo, mabot na nimo ang matahom nga lungsod sa Alcoy. Alcoy is bounded by the municipalities of Dalaget to the north, Bolhoon to the south, Badian and Alegria to the west, and Cebu Strait to the east. Aduna kining 8 ka mga barangay. Kaniadto ang lungsod sa Alcoy, sako pa sa lungsod sa Dalaget. Mambahi ang karang pangalan niini, and it became a municipal corporate by a provincial decree niadtong July 1897. Ang tawag nga Alcoy gikan kini sa lugar na karon manggani syudad sa Espanya, no. Alcoy naay Alcoy sa Spain nga sama sa among lungsod ang iyang terrain ug topography. Mong ginganlan ang among lugar og Alcoy. As a municipality, Alcoy is already 137 years old, no. Ang land area is 6,241. Population is around 16,000. O gamay ra ang Alcoy pero daghan ang dagko nga butang sa Alcoy. Una nato libuton og suroyon ang ilang lungsod, bisitahon usa nato og una ang balay alampuanan sa mga Katoliko dinhi. Mao kini ang Santa Rosa de Lima Church. Kining maong simbahan, natukod ni siya 890. Gitukod kini sa mga Pilipino nga gisugo sa mga katsila pinaagi sa hard labor. Ug ang mga Pilipino nagkuha og mga bato sa kadagatan aron himuong maingon tang tinabliya aron sa pag gamit isip bungbong ug salog sa maong kumbinto ug sa una niining simbahan. Apan niadtong panahon ni Padre Oscar Ornopia, ang parte ni ining maong simbahan agi abrihan ang bungbong aron ma-expand ang left ug ang right side. Mao nga ang kadto siyang mga bungbong nga tinablian nawala na, diin makita karon nato ang mga bungbong nga gilisan na karon og kining kabilya ug ang ubos sementado na gyud. Unya kini siyang maong simbahan, ang among patron dinhi Santa Rosa de Lima. Unya maingon ta nga makasaysayon niadtong unang mga higayon dugay na diin dunay nahitabo nga maingon tang kamatay din tungod sa suka kalibang. Diin ang lungsod sa Alcoy nahimo gani nga kabahin na sa lungsod sa Dalagiti. Pero human sa maong epidemya, narigin ra usab ang
ang lungsod nahimog yung balik sa lungsod sa Alcoy uban usab sa kamanduan sa mga kadagkuan sa Espanya. Daghan nga mga kaigsuunan, mga parokyano nga muanhi dinhi aron sa panugid sa ilahang mga sala pinagis confession ngadto sa among pare. Ug labi na gayud sa adlang Biyernes din paghimuon na niya ang prosesyon sa haya, daghan kayo ang mga tao nga manimba. Kilid sa maong simbahan mao ang kumbento nga karaan na usab. Mao ni ang sulod sa kumbento atong makita diri ang original structure nga made of tugas o ganing coral stone iyang wall. Ug mailhan gyud nato nga karaan siya kay away ang mga bintana. Nya diri sa sud gipuy-an na pud siya og langgam nga sayaw tungod siyang kadugayon. Matag lungsod ug syudad adunay gayo bahandi anong kabilin ug angayan lamang kini pagaampingan kay mga talagsaon na lamang kini. Kilid sa simbahan adunay usa ka tabay. Dili nimo halos makita ang sulod tungod sa kalawom niini. Dinhi usab kilid sila simbahan ato sa makita ang ilang century-old deep well. Unya, sir, pila gini siya ka dupa? 25 kadupa ni siya. 25 ka dupa. Atong suwan karon kung unsa gini siya gilawmon, tagakan na to bato. Paminaw na to yung tingog. Okay, laam giday. Kini siya maong atabay, natukod ni siya una pa ining kumbinto. Kay Mao na siya source of water. mao gini siya kumbento dinhi. mao gini siya tinubdan sa tubig bisan pa sa mga katawhan palibot ni ining kumbinto karon. Karon wala na siya tubig. Wa na ni siya tubig ron sir kay napunpunan naman ni mga bata usahay magtabon din na og mga bato, mga bukong. Mao ni siya ang usa sa dakong gipaninguha sa lungsod nga kabahin ni siya sa mga heritage nga atong i-identify. Mao ni siya ang century o heritage well dinhi sa lungsod sa Alcoy. Niadtong panahon sa Espanyol, daghang watchtowers ang gihimo isip taguanan kaniadto sa mga Pilipino panahon sa gubat. Sa pila ka dosenang watchtowers o bantayan sa hari ni Father Juan Bermejo, ang uban nini makita dinhi sa highway sa Alcoy nga nahimutang sa Barangay Daan Lungsod. Gawas niya na aduna pa ilang watchtower nga makita sa Barangay Giwang. Dindaplin gyud kayo sa dagat. Gi-preserve gyud nila kini mga bantayan sa hari kay dako man ang kabahin sa kasaysayan sa lungsod. Sa atong pagbalik, atong bisitahon ang Cebu's biggest almasiga o red lawan tree. Siloy nga mananoy, makahupay sa kakapoy, ang mga huni nga gitaghoy.